Gibida mga pagkaong lokal sa Davao Region atol sa pag-abli sa kalutong Filipino sa Davao City. Ano ang report ni Jandy Esteban? Atong sugdan ang Experience. Human formal ng giablihan adlaw Biyernes ang kasaulugan sa Buwan ng Kalutong Filipino sa Davao City. Sa pagpanguna sa National Commission for Culture and the Arts, Department of Tourism sa pagigalayon sa Department of Agriculture. Dinhigibida ang mga pagkaong lokal sa laing-laing lugar sa Davao Region. Usa sa mga pagkaong Pinoy nga ginapasigarbo nato mao ang binaki sa Mandaya Tribe. So kini mga kapuso, this is made of mais atong tilawan kung unsa bay lasa niining binaki sa Mandaya Tribe. So look at that. Gisulod siya sa mais. Ayan. So let's taste. Lasang mais. Gisagulan siya og buko. Perfect na perfect. Gawa sa binaki, maglaway gyud ka sa crispy lechon sa ulo sa baboy gikan sa Davao de Oro. Lami ang dessert nga gitawag na tamo sa Davao Occidental ug uban pa. Gidisplay og gibaligya sa dinhi ang mga produktong lokal sa mga gagmayng negosyante nga tatak Davao Region. Sumala sa Department of Tourism Region 11 nga dako ang natampo sa mga lamian ug pinasahing pagkaon sa rehiyon sa pagpalambo sa turismo. Our heirloom dishes, our local cuisines are more than just traditions. They're a reflection of our heritage, our history, culture, and identity. Aron masustenad ang food tourism, padayon ang ilang pagigalayon sa DA aron mas mapakusgan ang programa o proyekto alang sa pagpreserba sa atong culinary heritage. Usa na riha ang pagsuporta sa mga mag-uuma o fisher folks aron masiguro ang supply sa pagkaon. Today's event is a manifestation of united effort of everyone, be it the tourism industry, agricultural industry, the farmers, producers, the food industry, or the consuming public. Sa maong event, nakahigayon sab ang mga farmer nga ibaligya ang ilahang mga abot. Ang kasaulugan sa Filipino Food Month matag bulan sa Abril, gisugdan ni atong 2018 ubos sa Presidential Proclamation number 469. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.